Ngayon guys, maniuto to guys ang among sudan batong na adobo, pansit na gisagulan o sa ni Youngstown og naay gamay na RC og suka sa lubi. Tao ng batuta. Nami gyapon ang pagkaon sa pobre mga guys. Saba ng ano kay mamay akong lutuon karon. Oy, imo man ang giluwa, Junjo. Sarap yung ulam namin. Kahit pang pobre lang, masaya na.